Hi guys! Kanang nako'y nabasa sa kuan ba? Amot di ko sure kung sa video to ni Marky or sa video to nako. Nga kanang sikog kaon ba? Ikang ako muna unaan. Kung saya to katong video niya nga mga kuan god katong mga cravings na nag-comment didto nga naa na pud ning source sa ato ang kuan source sa ato ang cravings. So ako daw source daw ko silang cravings. So karon guys, dungagan nato na inyong cravings. Charot. Kailan mo ani? Kailan mo unsa ni nga kuan? Nga prutas ni siya. Na violet. Kinsa nakailag nga ni. Dugay na ko wala kakaon ani. Last na ko nakakaon ani kay murag sa kuan pa mi nagpuyo sa Davao. Naipunuan dito sa ingani. So unsa ni guys? Sa akong nailhan ani, ang tawag ani lumboy. Lumboy, kailan lumboy? Basta kani siya. Violet. Si tawag ani sa inyo ha. Lumboy or duhat sa Tagalog. Duhat ba? Basta nga na. Pero guys, lamian ko ani sa una tong gamay pa ko. Murag last ko ato nakakuan kay kinder. Kaya pag kinder sa Davao pa mi nagpuyo ato. Tapos pag grade 1 ako kanabalhin mi diri. So na ako diri suka nga naay asin. Tilawan. Gahapon pa man ni naabot. Pero karon pa na ako makaon kanila ka mo kung gahapon nagpakuan ko sa akong hair. Charot. Sa atong tilawan guys, ara giso. Medyo lata-lata na siya. Ay, buslot. Ay, nalito. Upload. Di pa siya hinuguro. Eh, lata naman. Siguro kulang siya. Dapat daghan siya og kuan. Yummy. Siguro dapat daghan siya og kuan. Asin. Upload kay siya. Nga, kuha sa liso eh. Ha? Violet. Upload. Nako dito sa kwarto. Si Troy na dito sa duyan. Duyan sila ni mama. Tagpila ni sa inyo ha. Kanig i-order na ko ni sa online. Ay kakita ko na nag-post. Ani. Violet siya duga. Duga na jugo ka ko na ni. Gamay pa kay ko ato. Upload. So dapat ituslo di ani. Magtambal. Gihumol naman ako sa kuan. Now, asin. Ang guro ni siya. Ligid-ligid sa suka. Ang violet ng suka. Upload. Ang mura siya gliso sa Lanzones. No? Sabi mo po siya. Basta kuan gud siya sa suka. Yung violet na ang color sa suka. Spad ng person. Gagmay kaya akong ngipon ay. Madala pa ni brace. Namig na siya pag ikuan dyan siya sa medyo lata-lata ng uban. Upload. Ang kasabot nga na dyan sa glasa. Upload. Dili gito nga niya akong na hinumduman ay sa akong childhood. Siko po na akong suka. Gamer kayo oy. So bye guys. Mora to guys. Sige pa ibog rata mo. Mora to ako nahurot. Kailan ba ko nahurot? Pila akong liso diri. 4. Kanindyo ako kay ibug-ibug ra.
Bye guys.